What's up mga mananap? Pa! Mga buyog og Mga buyog ug mga lampinig dia. Atak! atak, mga lawi. Guys, for videos for today is about Drinks coffee. tanaw mo. Mga mananap ni guys, naunsa ni guys? Tanawa. Tanawa. Tanawa guys. Nah. Karon pa muka kuha na ni guys. So tubangan na ay ice. Igit sirit. Guys. Muna guys, nga ilinon nga igit sirit. Ganahan mo na. Oh, Pasko daw. Oh. Gudang so, ganahan mo minom tuba ni guys. Oh. Gitinoon ba? Oh. Tagay. Gaya tadi guys. Tagay. Testing nih guys. Ano sa tiktagay? Oh, tanawa niya na kaya itong pakitong ng mga naong ni guys. Oh, tuba na, tanaw tuba Di ginawa. matabang nih. Coba Oh, tuba na nay ice. Siyate, Ya okay ra ka dong. Kaya dong, kaya to ng kalurundong mo naong dong. Oh, wala kata, wala kat. Wala. Nya atong pangutan-on guys, unsay bati niya. Sa man na. Ready na ang emergency kits na mo guys. Unsay ka? Kitchen na mo to. Okay na. Tanaw sa. Tanaw. Guwapo. Di sa ginawa guys. Nang laway guys to. Lagi sa. Ginawa guys. Oh, ice. Wala pag inilog. Wala ni nga ginawa ko. One ka nang ilinon. One ilinon guys kay igit sirit. Wala ni na mo guys. Oh, di man ka na. Tuba gibutang ka guys. Oh, nya gibutangan og kanang juice. Igit sirit lagi na. Tuwa na ang CR nito nag-andam na. Ay, mag-inilog kayo ng spuntan. Mag-inilog kayo. Ako yung una. Ang naong guys. Mga pasingganer guys. Ala, ang hilak na. So, ikaw ano mo, na emergency kits diri. Ready na, abri ng portahan. Ha? Namsa kay kuan guys. No, di man daw di guys. Dili daw ni makaunsa, nindot daw ni. Karon magani kuno na nakuan ko na mangha. Ano yung pangalan ini guys? Igit sirit. Oh, ice nang nay tuba. Karon pa ko guys. Pero ako na panidaan sa. Oh. Saka minuto lang ini guys. Basig. Ato nga sa oras. O guwa ba'y mag-inilugay na mo siya rin guys. Guys, update na lang mo no. Unsay reaksyon na ni? Okay. Ready na. Ready na ang one. Portahan sa CR. Ready daw. Wala na rin. Inilugay lang siya guys. Ready guys. Amot siya guys. Lami man po. Malami daw. Check istorya ni mo. Lami bro. Tama gini biar. Tama yun. Kanong saka. Minuto rin. Sige. Abangan na to guys ang part 2. Tampis eh.